ko yung lubong ni. Ako nga rin pugas kaya. Tapos pasipot, inaya po ka pugas. Magkaroon pa man. Magkaroon pa man ka. Pabugas ako eh. Gagmay lang tudling kay. Dagan tudling siya ba? Inaya rin niya. Ay, sige po pasipot eh. Inaya oy. Grabe yung pugas o. Huwag na. Ay sus, Ginoo ning mga tahwan na agi papugas. Matay ganiha ra man mo diha, mo na inyong agi. Ako naman ang mga agi, nabot naman ganing tunga. Ay, bobo. Gamay na. Ikaw babaw ba man ah? Sa yung gamit nga paluham na saging, mudulot ba na siyuta? Dulot eh, bangga ulan gabi. What? Hindi pa rin ito. Ulan, matay ni trabaho ani. Ano man? Kasi binata man na yung trabaho. Alang-alang ang tumudulang niya bata pa man eh. Wala pa ganyan na buka kong pauban sa o. Adi pwede ni? Ano? Kaki, init kayo. Apay, mirinda gaya eh. Anong hindi pwede? Di ba nakadulot sa yuta? Ganyan sa yuta eh. Abot na magaling dito nyo. Oo. Tayo sa good day. Masa ba? Tay. Binuang man inyong trabaho gid. Oh, wala man tay binhi. Ayo, binhi dito sa lubi gibutang. Kabalo buday ni. Wa man budada. Kani na lang, mas mayo yung bato. Ay, dili mo kay kayo sa manok, dili makaus manok. Ko kita bato gi. Kon bagi tanong gipugas. Ate ko so putay. Kalag sara man ni. Alang wala may binhi. Namo dito ni mo ibutas mo kahoy lang manok. Kani dai. Dili ni pwede. Matay unya ang gibungkal. Sige ra magkaglangas og gidala nimo di amot ang gitanong. Ingat ta mo. Sige ra magatudo dito. Dakadre kay amo itanong. Undangi na di magsilbi na yung trabaho eh. Ha? Tapi inyo nang butangan ninyo tinapag udong. Iya nagdala ka. Nagdala pa ninyo dayon. Nagdala tinapag udong. Kamo na ipangita dito. Ah, ikaw patrabaho nya. Kay akong gibutang binhi diya mais man na. Unya inyo hang gibutang diya bato. Matay binuang inyo gibinuangan jud ninyo ning ako ang kuan diri ba. Di na mo na binuang. Abi paminaw gud paminaw ba? Sabi mo kaning bato, mapuslan man gyapon nato ni pila ka tuig. Tubo man gay nang mais yan paning bato. Tubo din ang bato. Ay, kanang kwari day, sobre na kwari. Para makakwari ta diri. Di ba makakwarta gyapon ta? Oh, ipadayon na ninyo. Ha? Ipadayon na ninyo na. Oh, nagdala ka mi daw la. Na dito. Kasi ko ang gi-kuan diri, gi-prepare. Sige, kanang niya wala binhi dala. Padayon ta tugas. Oh, pre, merinda sa pre. Oy, merinda sa para paspas ang trabaho. Oh, sama na kita. Merinda ta? Adre. Nadia, pa sige. Ay, butang sa lubis kini ko. Diyan na. Gamit para na ron. Gutom na kayo. Dia. Adre? Oh, gitabunan ako kuan. Gitabunan. Init na. Usa man yung tabunan. Bingka. Usa man ay bato mo ni. What? Saala ni. Gapugas magan imong bato kay ang bato mapuslan kana po na ninyong bato. Badukon ba mo? Tingin ko ninyo kaon. Ah, bato man yung gipugas na pamilina bato bato. Udita pa jo. Ditaw. Ya na ya. Dad arap ita bala siya na pubugas na. Oh, na niyo. Mana. Bato yung gipugas. Di mo mga og bato nga pamirinda nako.